Mao ni resulta. Nalison na jud ko sa among iri nga si Panda. Pagka di malasa gid hinuon oy. Ngano man gong hilabtonon man jud ko kaayo sa iya ha. Kini man gud pud si Panda. Ang trabaho anak niya, sige ra na siya hapa-hapa. Na langgam iya nang hapa-hapaan kay iyan dakpon. Bintahon tag kaunon og na siya madakpan. Unya kay di man pud kaunon. Dula-dulaan ra man. Moto nga og masakpan ako siya nga makadakop siya og langgam. O na ilugon gyud ako na kay basig mabuhi pa. Sus karon kay nakadakop naman pod siya. Moto akong ilog. Sus di man gyud ihatag. Moto kapag inilugay na namo, nakuha gid nako pero mao lagi napaakan po kog apil kay kini laging gainilugay me. Karon samdan jud pagkaluoyag kaagi. Mo nang na-lesson learn jud ko sa iya ha kang Panda kay mao na dapat unta dili nato sila hilabtan no ug unsa ilang kalipay, unsa ilang kagustuhan kay ilahaman ang kinabuhi. Di ba tinuod? Meanwhile, Ambi na panlabi. Nganong nanguha naman pug ay ambi ay. Namatay na da. Boy tay mo lubong lagi na imong kamot lagi. Mong kuko sa kong kamot lagi. Huy. Mamatay na. Huy. Ambi na lagi. Wa na magtingog. Agay! Ilabit ka. Kadang pak ni murong. Ka gid oy. Paakan gid noong ko ng panuhakang iringa ka. Sao naman ning kagwangan ni. Manakop og langgam niya, mayra bag iyang kaunon. Dula-dulaan ra. Napaakan de ka ni Panda doy. O taon. Napaakan ning taon ko. Pertim gini na akong singgit nimo. Gitawag ta ka. Pero wa jud ka bumangon. Sige ra jud ka katog. O na resulta. Tanga ka. Hilabtonon man kayo ka. Na! Maron! Suyaa gid nimo buknoy oy. Bekem palit na lang og tuba. gago ka!